Grabe. Grabe putod na ilaw kong sininggit. Hi guys, good morning. Da ako sa among abuan nga sa gawas, nagsugbak ko og kuan isda kay pamahon na mo si Dalton si Undoy kay nuroy man. Dadto ra man to nawa ang kalit pero magtagulilong. Naano ko ka-harvestan sa mga taong guys. Daghan na pud sila. Tas naagi naka-harvest og daghan. To guys to. Na guys na daghan na pay bunga. Napod atus tumoy. Hindi na ako mag-harvest sigurong hapon. Medyo pait pag mo ang abo dari kay nas gawas ang inita. Dapat ang skincare dani. Hindi ba dadaday ko? Kabantay na jud ko sa kuan kay ug magnani ko sa kamera, maora man ning kamerahan gigamit. Di man ngani. Murabag ning punhag. Kay das ni agi kay nangapagtong na jud das ni agi. Murabag pag ning hayag-hayag ug gamay mar nakita-kitaan gid sa pagkuan. Improvement. Katigang mga kamot. Hala. Ang naong ning hamis pag ang naong pero na ako'y bugas. Kay dugo man ko. Medyo gani kay isa ra ka buok kakasagarag dugon ko ang daghanan sa bugas. Tamba nang gisugba karon kay maoy gi-request sa ato ang commentator. Ingan mag-arte na kunog mga tao ron, mga bago ron, di nang puno mo ka ang tamban. Kaon magyapon mi direct tamban, mao magani madali-dali kay maoy mo labay. Ja, mao puy affordable. Kami dari murag na lanag ng jimis tamban kay halos isdari mo labay puro tamban. Mao nang bisag di ka mukaan siguro tamban, dari ka magpudya, kakaon ka sa tamban. Say good morning na hi guys da. Hi guys. Lagi mo itag avocado. Mo si Dalton og avocado guys. Ato san hiwa-hiwaon karong imrang bitbiton, bawng di ba ni pait nga mura mag ahat ning avokadoha, mura magdabong. Na. Oh, amoy ko ano pod, amoy guwang. Guwang siguro ni. Katong kuag panit ton kay pilon sa mo gid. Ilaman ni mo kon kay mubuwag sa panit. Ay okay guys. Guwang siya kay nabuwag lay wait sa man. O sa man kata pa man hiwa-hiwaon man kay dako ra man kaayo. Dali hinlo ra man kagamot. Yummy na. Eat na. Yay! Thank you Nay for my avocado. Pait magkaani ka na wingig magnaong. Na, gilamian, giikyas na. Nakaligo na tuod ko, pero kasi na harang gibali di kagabi pa man nagisuot pagtuog na unja. Ara pa man humuta. Unja, kapoy ka adyo manglaba. Aw, wa man ko manglaba hinuon kay nagpalaba ra man mi pero kaspud ug kuan, kaspud ug kwarta magpalaba kay wa bitay tubig dari. Humot-humot na jud pag ang buhok kay di man nabasa ng buhok kada adlaw kay mo na maka-dry og buhok. Usahay kada adlaw og nay mga lakaw sunod-sunod pero nara ko subay alternate na hagbasag ang buhok pero ang halawas ligoon jud na buntag og gabi kay skincare man ta sayang ang sabon ug di magamit. Padung ko sa ibabaw kay maghuwat ko habal-habal guys kay matanda ko ni nanay. Mudung ko guys sa amo ang family house. Hey, si Undoy may nagbantay sa bata. Unto kay di mo ko Undoy. Di ko Undoy pa drive ng motor kay. Pag drive ng motor sa una kaniyang kamot lagi mo kaging. Muwad-ag umoy mo na di kun sa pa drive para iwas aksidente. O na nga, kugit tarog pangitag habal-habal deres gawas. Ang inita guys, dya kay sayang magato ang skincare. Kaya naali ko i-review nga. Kana na skin whitening soap. Ang i-review og okay ba dito si Dad? Sayang kung kadyo gato ang painit-initan. Sa di pa tamo padadyo no. Adyo kalimti og subscribe. So, pa makasubscribe diha. Diyan ako guys, naabot na ko dari. Siyempre, unang buhatan is manungkab. Kita ay makutundan. Nungkab ko. Nalipay ko guys kay ano naami dari saging tindok namunga na to mga arandak ka kanong saging kita mo diha mao pay pagbukad ni Japir ang dagga tagas ka adyo ito ning balikon puhon og kuan ni muguwang ni mga adyo tag mga pila ka buok arandak ka am guding sagingan diyan ay daghang mga sahang gagmay na nay mga saha tanang kuanon padaghanin kay mga adyo ta. Ansa dadaghan kapajas. Na kapajas bisag si Dalton makabut siguro ng Dalton. Namong bua. Diyan ako sa mo ang pamudyo guys. Wala sa naman to yung sanina. Wingig naman ni. Cha. Tuan na lagi. Nakulbaan na. Hapit na natumpa. Nakulbaan na. I-close ra ng portante. Kaya ako ni sulfur dioxide. Nakaabot ko ng sulfur dioxide dari. Mubakon ra bata. Nga naman. What is this? Sunblock sa Beauty Glow.
tinted sunscreen. Hoy paminaw. Yan naman ka. Na ako ni kuan guys, kanang may carb. Ano to? Sulfur dioxide gikan bitaw sa nibutong bulkan sa Negros. Hoy sa mga taga Negros diha nga daw sa Mount Canlaon, bulkano, pag amping mo kay nakabalita ko naglaban na ra ba? Oh, lahar day, labag rami kadyo-kadyo kung nagbaha na bitaw lahar. Oh, mayok sa kun siya. Naglahar anja ag mga agianan aran ng kalawom hagbo na kaadong baga kadyo nagbaha naglahar amping mo diyan ja inirabad jud kadray na kay grabe ra jud ng abuga. Hala uy luis mga tao dito kay makadaot ra bas baga ag sulfur dioxide. Morte mo dinidian ni gura pong mutilaw. Madto big merkado guys. What sa to excited jud sa mga lakaw mi. Nana po koy bagong gi-review nga sunscreen guys kani. Kuha ni siya kananay tinted nani color kay arabi tong kay na kasagaran sa sunscreen buang na kasagaran sa sunscreen kay naman jay white cast kay nga naman na sunscreen sa mga pamputi kani gikuluran siya kay arong murina ka pang murina ni siya murina ka pag imong naong di kuan di magkabang-kabang kanila man gigamit sa tudo kaya man ni review okay ba pud. Okay raman sa pero ang dinagana ni guys ijang baho. Murag laingon. Bahong abhong. Bahong abhong. Anis review ni na siya sa Beauty Glow nga tinted sunscreen. Baho sang abhong. Pero lamis sa butang smooth. Kani ra jang baho mo ko kuno. Da. Na. So man siya isuot sa kay. Isuot jud. Kaya ron ma-review na siya kay mula ko mami tumig merkado. Kaya ako lahi man ko kananay di ko mo dun sa sunscreen kay mga taw unja hang nagahang mata. Outside. Mga hanin dyan test karon og sunny jud. Outside. Biyahe na pud mi pabalik guys. Nakakuas undoy upuan. Nanay bijabas darin. Happy pa daris kuan kan ana ni mama kay nagpalit ni usudan pa diudto. Si daton kay natug, gana na siya tug. Pang na. Anda? Hanap ni kahang front cam ba? Namo ko ang front cam ba hanap kay wow namo ko kuan na palitan lagi ni nam bagong hapin. Wala puti di ko. Yan. Awa. Effective jud sabon ng gamit. Ang sunscreen. Puti ma'am. Ito ang kamot. Nag-abot ba daw? Lagi. Nag-abot ba sa itong time nga may kaito man. Magbulos na ako ka, ito yung ramang kong kalit. Parang uli-ulian na. Ito sang TikTok guys, naratog sa punong igamit. Ilamian ko sa bidabas kaya ratan isa. Wa, nagnaw di na drawing kay gikan ko kahilak. Nagbikil mo indoy kay. Gahi magang tiil ganina, tukaran mo ko ganina, sikusing dito adyan maminaw. Kung siya kadungog kay ng labaman. Diyan si Dalton, kaya napakahan mo kung Dalton, dari mas Dalton diyang hijer. Nakumbi tayo na mas Dalton, jadi mo ko makabarug. Kaya gaya, magtiil, manang singgit ko. Hindi na minaw, manang sila ko ang iaway. Nahug pas Dalton. Kaya ng problema. Kaya ning kuha naman, jadi mo ko makaliho, kaya ning gangking magang tiil. Niud to na itanin dyo. Muna tagda. Pungtan ko. Grabe. Grabe putod na ilaw kong sininggit. Kadungog. Sudan na kuan. Kubasa ang sinudan. Mapanagi pa sudan dalton. Sama ni. Happy dyan pinalit. Wala ba daw eh. Nah, basta kay wa ko managad. Maldita po ko lagi mabikil. Ganyan na mo darlay na gibatin ning kalit ra kapangang pananaw ba ja. Nahug mga digos naguralan kay mura magbarag man tako kay kuas dalton da mura mag ana na feel gan tiil. Mura bagwa diha. Ngana. Mura ba si Jad basta ning binhud mo tong na panic attack na nung puko kay madlek mo kog ngana kay na kauna na bitaw sun nahitabo na katong nadako sa emergency mura bitaw kog nalisang kung dyan. Maraming worse rin situation kay
Nagpanik attack naman po ko. Yara ng singgit. Singgit sukura ko sa gapit. Ako bugto dyan tinawag singgit. Ito amin sa CR. Naman dyan ko gawas ha. Kasi dito hapit naman mo ikid. Nalam dyan ipugos sa kagalingan. Mga to nga. Nahiubos ko. Pangutan na kaya ko gawas ha. Ang sa kadangag. Kaya ko sa gag-aga sa gripo. Wadyo siguro pag kadangag kaya ako di mo kumakadangag sa'yo. Pero sa akin nga napungat naman ko. Di naman mapugnan kaya. Sa sitwasyon ganina. Naluwi kong dalton. Karang hilak nila. Naghilak mapo ko. Kaya wak man dyan ko paminaw. Kasi kong singgit. Kaya di ko kabarog. Kaya gang tilo. Diha. Di na ma-feel. Nga si Dalton hapit na mo ikid. Naghilak po. Kaya mura po dyan haglok. Pait lagi na yung nanatay ko sa lawas ba. Kaya makaingan dyan ko guys sa mga kanang wanay thyroid. Nga organ. Makaingan dyan ko nga unpredictable dyan itong lawas. Di dyan tag-ani mo. Kaya ganina nagar-agara pa ko. Naglaag pag ganun sa merkado. Suri-suri pa may nga na. Kalitra man di nga to. Di na dyan ka makasabot sa mga lawas. Night time nga arang ka punos energy na betay mo kalitrag pang lukmay imuhang mga kamot nga di mo ma-feel. Ganyan ang tiil. Ino ko kabarug. Ito nga nakulbaan ko. Inazibdali mo nang fight laman dyan tadani. Kaya night time nga excuse me night time nga di ta kasabot dyan. Ininalan po tag pares nga makasabot nato. Kaya night time po nga mag-init ratong lahat mo kunin problema sa hormones kay ani mo kunin sa atong mood mo gawas ba ano nga usahay maadyo usahay po mo kalitrag sapot di ara ba ko invitation dia ako ba host dani na may kuan nila undoy ilang clan ba magkuan ugma mag reunion di ako yung host dani actually duha ko man ni ka host igagaw ni undoy nga maestra pero wa nila gisuwat arangan gisuwat na dako may bulan na yeah. Bawo ni madyo man og magmaajuhang pamati ugma kay mag-uubad sa ko inganan diya ang pamati di bitaw lami insa mag-host. Maikaw mo po ko mabalibad kay mga pamilya ra man ang undoy. Awa ko mabalibad.